Good morning everyone! Welcome sa atong morning devotion. Ining matahom na kabuntagon sa Tuesday morning. O salamat sa Ginoo. Diin iya kitang gipukaw no? Diin iya kitang gipukaw ning matahom na kabuntagon sa Tuesday morning. Kumusta man ang matag usa, kumusta man ang atong pagpahuway, no? Kumusta atong pagkatulog? O salamat sa Ginoo nga iya na pong gibag-o ang atong hunahuna ug kusog atong kasing-kasing mga kaigsuonan. So karong kabuntaga, padayon ta sa atong pag-meditate sa pulong sa Ginoo, pagtuon sa mensahe sa pulong sa Ginoo mga kaigsuonan. Amen. So diri sa Matthew, Book of Matthew, chapter 18, verse 12 to 14, nagahisgot kini about sa sambingay sa nawala nga karnero. Mo kini siya usa ka parable of the lost sheep mga kaigsuonan, mga kaigsuonan. O diri atong basahon no, verse 12, sa inyong hunahuna unsa may buhaton sa usa ka tawo kung kawad-an siya usa sa iyang usa ka gatos ka karnero. Iya gayong biyaan ang 99 nga manibsib didto sa bungtod ug mulakaw siya aron pagpangita sa nawala. Sultihan ko kamo nga sa dihang makit-an na niya kini, mas malipay pa siya pag-ayo tungod niining karneruha kaysa 99 nga wala nawala. 14. Sa samang paagi ang inyong amahan nga atua sa langit dili buot nga mawala bisag usa niining mga gagmay nga mga bata. So salamat kay sa pulong sa Ginoo mga kaigsuonan. O diri no, mensahe karon nagahisgot about sa sambingay sa nawala nga karnero. O diri atong nabasa naghisgot no sa nawala nga isa ka karnero mga kaigsuonan. Atong nasaysay diri nga iyang gibiyaan ang 99 ka karnero, iyang gipangita ang isa ka karnero nga nawala mga kaigsuonan. Amen. So kini nga verse mga kaigsuonan atong nakita diri, atong nabasa nga ug atong na ma-learn diri mga kaigsuonan ang God's love for the lost. So ang gugma sa Ginoo alang sa nawala. Kini nagpakita kini nga ang Ginoo mas nagyud siya dako nga concern, no? Mas lalom ang iyang concern sa matag usa mga kaigsuonan, no? Sa matag usa nga iyang mga kaanakan nga disconnect, na disconnect og nawala, no? Nawala o nahimulag diya sa kamot sa Ginoo. Na sa usa ka ginikanan kung 12 ka anak o pagkagabi wala pa naabot ang iyang anak no, kulangan og usa, 11 ray na so mulakaw gyud na siya og pangitaon gyud niya ang usa mga kaigsuonan. So ingon ana pod ang Ginoo no, pangitaon gyud ang matag usa katong nawala o nahimulag. So kini nagpakita kini sa iyang dakong gugma dinhi kanato mga kaigsuonan. Kay dili gyud buot ang Ginoo nga nay usa nga mawala, nay usa nga matiwalag mga kaigsuonan tungod kay ang Dios nagyud siya concern, nagyud siya gugma, no? Nagyud siya kabalaka diha kanimo mga kaigsuonan. So ato pong nakita diri no nga as a shepherd mga kaigsuonan, imog yung isituit, imog yung isecure no ang imong mga sheep mga kaigsuonan, ang imong mga karnero. Before na nimo sila biyaan, imog yun ang lantahon nga safety sila, dayon kompleto ang imong karnero. Ug atong nakita diri nga ingon ana gyud ang gugma sa Ginoo dinhi kanato. Ingon ana yang pag-atiman dinhi kanato mga kaigsuonan. Oo.
Kung na ay mawala, iyang pangitaon, iyang i-rescue mga kaigsuonan. Ingon ana ka maayo, ingon ana ang dako nga gugma sa Ginoo sa matag usa. Naatay value no diha sa Ginoo. Ang imong pagka ikaw dako nag value diha sa Ginoo. O kini nga parable nag-highlights pud kini nga ikaw ug ako nagyutay value in God's place mga kaigsuonan. Oo, i-emphasize diri nga ikaw precious jud kita diha sa Ginoo. Nagyutay worth diha sa Ginoo. So ang iyang pagluwas kanato no, ang iya ang pag-sacrifice dito sa imabaw sa cross sa Kalbaryo o iya katong gibuhat tungod sa iyang dakong gugma ug kaluoy diha kanimo ug sa ako ang mga kaigsuonan. O karon ang desire gyud sa Ginoo mga kaigsuonan nga ikaw ug ako makabaton yun og kaluwasan no. God's desire for salvation sa matag usa. Oo. Ma-save ang matag usa, ma-save ang nawala, makit-an ang mawala mga kaigsuonan. O diri sa Lucas mga kaigsunan chapter 15 verse 5 nagaingon ang pulong sa Ginoo nga sa makit-an na niya kini malipay siya pag-ayo ug iya kining pas-anon ug dad-on pagbalik ngadto sa ilaa. Unya iyang dapiton ang iyang mga higala ug mga silingan. Maglipay kita kay akong nakaplagan ang nawala kong karnero. 7. Sultihan ko kamo nga ingon usab niini ang mahitabo mas dako ang kalipay dito sa langit tungod sa usa ka makasasala nga naghinulsol kaysa 99 ka tawo nga matarong nga wala nagkinahanglan sa paghinulsol mga kaigsuonan. So diri no ang gipadayag yun sa Ginoo nga bisan nay usa no, bisan nay usa ka makasasala mga anak sa Ginoo nga nakaplagan sa Ginoo no, nga mobalik diha sa Ginoo maghinulsol dako ang kalipay mga kaigsuonan no, magmaya magkalipay no didto sa langit tungod sa usa ka makasasala nga naghinulsol ug nibalik sa Ginoo. So mao kini ang message sa Ginoo mga kaigsuonan no. Dili gid buot ang Ginoo nga nay usa nga mawala kanato tungod kay ang iyang gusto is naagyud ta sa iya ang mga kamot, naata sa safe nga place mga kaigsuonan. O mga kaigsuonan challenge kanimo karon no kung naamanta sa mga situation nga nagpalayo ta no sa presensya sa Ginoo, nagpalayo ta sa kamot sa Ginoo. Karong kabuntaga ang pulong sa Ginoo no, nag-remind ka nato, nag-invite ka nato mga kaigsuonan nga mobalik ta diha sa Ginoo no, mobalik ta, maghinulsol ta at magpaubos ta sa atong kaugalingon no. Mangayo tag pasaylo diha sa Ginoo kay maujud kini ang dako nga gitinguha sa Ginoo dinhi ka nato nga kita makabalik ta diha sa iyang tiilan mga kaigsuonan. And God bless everyone. Salamat kay sa pulong sa Ginoo ning kabuntaga no, a word of revelation nga iyang gihatag kanato, a reminder dinhi kanato no sa atong pagkinabuhi mga kaigsuonan bisan unsa may mga panghitabo sa atong kinabuhi no, mga problema man, mga pagsulay, mga balatian man unsa man kana mga kaigsuonan, dili jud kana may rason nga kita makapalayo, makapahimulag sa Ginoo no. O padayon lang yuta pagkubot no, padayon lang yuta sa atong pagpangalaga diya sa Ginoo, mututok lamang yuta diya kang Ginoong Hesus mga kaigsuonan no, tungod kay diha kaniya diya nato makaplagan ang kinabuhing walay katapusan. And ang Dios magapanalangin sa iyang pulong ning matahom na kabuntagon. O daghang salamat mga kaigsuonan. Salamat yung kaayo sa iyong pagpaminaw niining morning devotion. And please ko like, comment, share, and follow for more. Ato yun yung i-share mga kaigsuonan. Ang daghan pa yung mga anak sa Ginoo nga makadungog o makadawat no sa mensahe sa pulong sa Ginoo. And God bless. Bye-bye. And see you tomorrow.